Nagpadayon ang operasyon batok sa mga sakyanan nga migamit og modified muffler. Ano ang report ni Nico Sereno? Laing operasyon ang gipahigayon kaganihang buntag sa Barangay Hagubiao, Mandaue City. Gipangunayan sa Tagalan Transportation Office, Highway Patrol Group ug Traffic Enforcement Agency of Mandaue. Ubay-ubay ang gipara tungod kay migamit og modified muffler. Ang ending, nagminghoy ang mga drivers. Nang hipo sa ilang mga gamit, kay na-impound gyud ang ilang mga motorsiklo. Pero napalit na ko, tulo pa na kaadlaw. Second hand. Oh, second owner ba. Paano ka nga na-modify ang muffler? Ni chat ko sa tagiya ron. Naaban niya ang muffler karon lang jud. Wala na, baligya naman daw niya. Wala na ko'y mabuhat sa... Asam ka ron, mauli na lang ka. Mauli ko. Oo. Commute na lang sa ka. Commute, ana. Duga nang gilisal ako pero kanang kay na kwanto gitaya na bitag duga naman sa sakyanan mga 2012 pa man eh. Nya gitaya gilisal atong mga pila ka years na. Agitaya ang ano? Oo, ato yang original nga kuan. Muffler. Malukat man. Malukat. Oo. Lumita pa sa kog muffler nga kuan kanang iilis ako kay wala. Tagsikanhan na lang. 12 ka mga motor nga dunay modified muffler ang na-impound sa operasyon. Aron makuha pagbalik ang ilang motor, kinahanglang moadto sa LTO aron mobayad sa 5,000 pesos ug i-surrender ang modified muffler. Ipataod ang orihinal o karaang stock pipe sa motor, dayon ipatan-aw sa MVIC inspector. Sa habig sa team, mubayad pa og towing fee 500 pesos ug inadlaw-adlaw nga storage fee tag 100. Taas gud kay especially gani katong last na mo nga operation wala ba gyud nakakuha gid adto gud kay nagsige pag murag usa or duha pa to ini process. Nya mapun-an na sa daan ni ron. Anton gini nga mga hurot gini sila. Gawas sa modified mufflers, may mga riders nga nakatsinilas lang ang gitikitan. Ingon man, kining nagsulob og dili prescribed helmet. Duna sa usa ka tricycle og tora-tora nga nakumpiskar kay walay papeles. Gipasalig sa grupo, kanunayo na ang ilang operasyon. Tabang lang ta sa national government no sa ilang programa nga pagpahunong aning kuan kining mga saba kayog tambutso. Samtang sa Talisay City moabot sa 16 ka mga motorsiklo ang na-impound sab atol sa joint operation sa LTO-7, Talisay City Police ug City Toda kagahapon. Pipila ka mga pribado nga sakyanan, delivery van, trucks ug mga motor nga migamit sa modified mufflers ang gipangsita sa joint operation. Gihimong operasyon sa nagkalain-laing lugar sa Talisay. Ang tanang nadakpan giisyuhan og temporary operator's permit sa LTO-7. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.